Una. 150 lang, 150. Sige, 150 able, una. 150 niya. Dahil additional kwinta doon. Sige daw. Kana bang ka? Taksa man ta. Kaya ni mo no, gamay ka na mo ha. Ako taan. Dahil taka lang ka. Topong. Kinita ko mo. Ah, grabe sige partida. Kinita ko ah. Ay lagi butang ikuan, ikaw sa Wala lagi. Wala lagi mo tangag sili dire. Ay idolo, tikatan. Imo ko anta. Oy, tikasan ko taon. Sige, gusto ni kaglumba. Sige, 120. Dire butang. Duwa ta tulo. Sige. Ayaw ta. Sige. Una din ako. Sige. Ayaw ta pagkuan. Sige, mati. Tungan. Hoy, Partida na tay pahuway ha. Tatay pa huway. Hindi kung ako makahurot ko ani. Oh, dako ko kay ni ko agad. Unahay ta. Sige. Sige. 1 2 3. Ay, atay ko. Dito mo ka mo, puro kay bumbak ba? Sige. Tala. Sige. Hai kayo. Kapayo ikaw mami ko. Urot ko. Urot. Oy. Urot. Ibo. Ako gamay lang. Ayaw ta. Oh. Sao đây? Sige. Tungol diri ya. Tungol diri ba? Kita kita. Tungol diri. Ayo, amigo. Ang pertagay tol. Ang pertagay wagi ka premium ako na lingot to nay. Dunga. Kaya kayo. Ge. Katang-tangon ng ngipon. Maon tabi ko ha. Oh, mga tayo man. Dali. Bro. Padol sakon. Gagot. Cox. Madali. Huwag tangdok ka. Murag nakakaunog tilas migo ulapo mga idol. Manoy Chris TV murag lawom kayo ginhon na asmigo kulapo. Naglibog siya og unsaon paghurot lulubotyo para siya'y bulahang mananao. Tan-aw na tog iya pag yung mahurot. Unya mga idol, si Migo Kulapo akong gipadali. Dali na amigo. Hutong. Malawa kay premium. Hutong mo din na. Ay, ta. Paunuhan ka. Una tol. Marunong ka tol. Magurot tol. Gana. Hey! Sige panikan. Panangay na. Ay. Ala. Aba. Antay na mo kabuhang na ninyo. Ano na
Nga, oy.